Maayong adlaw kanyang tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon. Kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Ruela, 32 anyos, nagpuyo sa Lahog, Cebu City. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong private part. Aron inyong hisabtan, sugdon nako sa diyang nag-sex me sa akong ex sa una, unya nakabantay siya nga naay baho ang akong private part. Ingon ini ang mga panghitabo. Ruela, Van. tempo eh. Sobrang kalain bas baho eh. Ha? Murag isog man kayong baho sa imo ha. Unsa? As in, nauwaw gid ko day. Wasa tingali ka manghugas ko eh. Unsa wa good. Pero may ka ako manglimpyo anin no? Nga nga nung nanimaho man. Butoy. Man sa ding ako aoy. Usahay war may baho. Usahay isog sad kayo. Limpyuhan magunin ako pero may good. Makigbuwag na ko nimo. Ha? Pero nga naman, Van. Ano lang pangutana ko. Basta kidi na ko nimo. Makigbuwag na ko nimo. Van. Ha? Gibuhagan ka ni Van Van? O gaw. Naibaw man ko ba mo, nakigbuwag siya na ako, tungod din akong baho. Di lang gid siya musulti na ako. Lo, wawa sa danak ka eh. Mabitaw nga okay rasad na ako nga magbuwag mi oy. Kay nauwaw man gid ko atong hitabo akot. Ikaw? Ikaw, mo din kiingon sa kong amiga kaw ay. Unsa man ni? Capsule gel. Isodra ko ning capsule gel sa imong private part aron way baho. Sure gaw oy. O lagi. Aon sa man. Palita. Gatagan mo ko yung resita. Sige, pwede ra. Bantay ka ani gaw ha. Roela, ayaw paglakaw ha. May bisitas papa ni mo. Tabangi ko ron. Ha? Mula og ra ba unta ko ron magod kay off na ko. May unya na na uy. Tabangi una ko ron kay murag ubay-ubay yun ni sila da. Mamasad uy. Kaya ra man gud na nimo. Ay maduklan taman ka ron. Di lagi mo lakaw. Sige na. Ibutan na ng mga plato ug mga kutsara dito aron makakaon na sila. Lagi ma. Namde kay anak nga dagan na pre, no? Oh, Lagi pre. Ipinayin na rin sa akong ulitaw pre. Pasakoy. Ruela, dali god. Dulo na kaniyot. Ila-ila mas anak sa akong kumpare. unsa pa? Anak sa akong kumpare ba si Doni. Oh, dong Doni. Dong, dali god. Si Ruela dong. Anak na ko. Hi, Ruela. Hello. Nice to meet you. Inya, yatagan mo si mong number? Giyata ka na lang kay nangayo man. Makikita gani siya. Alam mo ba? Nya makikita ka? Aw, unsa pa man di ay. Time pa sa Doni. Sure ka? Sure ka anang muural ka? Ano man di ay? Wa ka man. Ala, anong ganahan masad ka ini siya muural, uy. Ang ako lang, naaibaho ba? Na, ma-discourage ko ni siya. Ngano ka, uy? Mura magkagimuot. Wa lang. First time maguna akong muural nga, wa gyud baho ba. Dili para sa akong ex sa una.
Unsa? Tisha orat. Wa ko mahibaw kung nakauyon ba ko atong gel nga gihatag sa akong igagaw ug mo iyang gipagamit nako. Mao gituyo sa to atong tambala nga wag tagon gyud ang baho sa private part sa babae. Big deal gyud bitaw kaayo ni nako kay dali man ko ma-conscious good. At the same time, wa ko'y guts ato nga magpa-check up kay mauwaw ko nga na ako'y ingon ana nga problema. To di ay nakauyab gyud mi atong doni. Hangtod nga nilabay ang tulo ka tuig ug nagpakasal mi tungod kay namabdos man ko. Unya, Day, naalagi baho ang imo ron. maulaki dong uy. Nakabantay bitaw ko. Karon nga aging simana pa. Kapilag ko mag-ilis og underwear sa usa ka adlaw. Manglimpyo ba gyud kog tarong ani dong? Dili ka na tungod sa imong food intake? Na, ambot lang sa dong uy. Maglisod na ko gaw, uy. Wa naman ko'y kontak sa kong amika. Gaw, kinahanglan gyud tog resita no. Oo. Nibalik na sa day ng problema, honey. Lagi gaw uy ni balik na sad. Pa-check up na lang ka, gaw, uy. Da uy mauwaw ko gaw. Na, yan saan man na ni mo ron. Nga, di man ta makapalit atong tambala kung wa kay resita. Ay. Paita uy am sa gutay kaila nga doktor gud sa. Wa, gyud. Maungkon ako pa ikaw. Pa-check up na lang, gyud. Gaw. Da uy. Nga naman gyud ning akong private part uy. Naamang gyud siya'y baho. Ha? Murag mapuno ang panty liner sa imong white blood? Lagi kaw. Sukad lang ko ng anak ba? Grabe man og discharge ang akong white blood. Usahay yellowish. Usahay pod creamy kaayo nga white. Hulo? Di ka na yeast infection kaw? Ha? Yeast infection gaw? Pero kung yeast infection man ni, asa man ni nako nakuha? Sa tinuod lang, kas gyud kay kog panty liner kay grabe gyud og discharge ang akong white blood, sukad lang ko nanganak. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, kung yeast infection man tinuod ni, unsa man ni siya? Sakit ba ni nga angay nako ipa-check up? Asa man sad ni nako nakuha? Ikaduhang pangutana, ang akong discharge di ay matud pa sa kumbana, may pagkatamis kuno. Dili ka tungod lang ni sa akong food intake. Ikatulong pangutana, kung yellowish o creamy white ang akong discharge sa white blood, dili ba ni siya normal? Unsa man day normal nga color discharge sa white blood? Ikaupat o katapusang pangutana, nakatry ko gamit sa una og suppository gel, pero nakapalit rami ato tungod kay naay kaila ang akong igagaw nga ang mama, doktor, maong naarami resita ato. Makapalit ka ko ato sa gagmay nga butika, bisag way resita? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Ruela. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan. O kinisab si Dr. Rene Obra. Karong adlaw kami sa ako ang partner ang muhatag ninyo og tambag-tubag solusyon. Kalinawan sa inyong mga pangutanag mga problema na may punto legal. Punto medical, psychological, emotional, behavioral o mga problema sa mga ginadiling drugas. Ay naninyog dugaya ay mo pagduha-duha ipadala gyud na ang inyong mga suwat sa
sa suliran_612@yahoo.com. Or sa atong Facebook account, kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Pwede na to ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta Yes. man ang ato ang mga suking tigpaminaw? Agoy, Dok, katapusang buwan nas 2024. Dali oras panahon no. Ginabyan man lang ta. Maog yun. Kada adlaw tang magsigig paminaw sa ato ang programa. Kala, kinsa may Hapit na magdahom. mag-Christmas. Hapit na mag-Christmas. 23 days na lang. Kumusta man ang mga New Year's resolution sa pag 2023? I-carry-over Ano ka nga? na lang ng Unsa may 2025. atong New Year's resolution? Mauro maghapon na akong New Year's resolution last year. Mag-diet ka. Diba? Ay, sige lang, no? Pero, ang katong mga nakadawat na silang mga Christmas bonus, hala, hinahinaya in taon na ninyong tigom-tigom po, ayun tawag hutdag palit one time, big time, no? Oh. Wapod ta kibaw, unsay mahitabos 2025. Maog yun, no? Kadalis panahon, Dok. Kadali ra gyud, no? So ato makutlong nga pagtulunan ko adlaw attorney nga Yes. we must show our gratitude. Yes. Every blessings nga ma-receive na to. Di kay bugirit kay ta nga oy, ani maguni kay pandu ko bright mo ko kay whatever ana. So pasalamat ta nga gihatag na nimo. Kay bisan unsa nimo ka talento, unsa nimo ka athletic, kung dili gyud ihatag sa imo na panahon nga dili mahatag, no? Correct, tinuod. But honestly, Doc, no, bahalag unsa kadako baya ato ang problema. Mo gina atong giingon, no, always that there is something to be grateful and thankful for. Simple ug mga ginagmayng butang ang pagmata nato. Yes. Ang inig mata nato makinundom ta sa atong problema. Mas dakong problema kung wa ka kamata. Yes, waking up in the morning is a blessing ko, no? Oo. Dili privilege. Tinuod. Kana, mga ginagmay Oo. butang. Usahay ka ng mga kanang makaingon ka nga na ay mga tao nga mo tabang nato. Nya wa ta magdahom ka, you know, just be grateful. No, God will always bless a grateful heart. Yes. So ang atong magtatampo ko na Yes. attorney si Ruwila, Ruwela. 32 years old, taga-Lahog. Yes. May tungkol kini sa may problema siyang private parts, attorney. Correct. Sa pagkababae ni mga girl issues man ni Doc, no? So, Sukat man siya taga nanganak. din siya, taga-Lahog. So may Yes. pagpaminaw dahil ni Dr. Kernel Virgilio Sinisada sa Apas, Lahog, no? Yes. Si Dina Sinisa, Violeta del Castillo, Elvira Dingding, Pipito Istipuna, Gilda Diling Binabayi og ngadto sa mga taga Batulans Compound, Compostela, Cebu. Mga si Pablo Rosita Batulan, Bernadette Francis Montisilio, Arnel Rosinita Tabli, Ruby Tabli Salera, Suson Anthony Dimpas, Cora Rico Tito ug si Samuel Batulan. Og diha ni Juging Irana sa Barangay Mahayahay, Sugod, Southern Leyte ug Sigaw Kaloy Arcero diha sa Tomasopo, Southern Leyte. Maadjong pagpaminaw ni jong tanan diha sa Southern Leyte. Yes, and greetings also to Baby Joy. Ako na gining na-meet online kay nagpalit ko Christmas pillows dito sa SM. Oh. Unya, siya mo'y nag-atiman sa ako ang text message, si Miss Baby Joy. And I think na siya diha sa kana ato ang home and mga appliance center sa SM City, Cebu. Thank you kaayo for accommodating me and for always listening sa ato ang programa. Yes. Mga pangutana ni Rowella mauni, Doc. Una, kung naamagod to siya na-notice sa iyang white blood na grabe kuno kaayo yan discharge, no? So, feeling niya yeast infection. So, kung tinuod kuno nga yeast infection, unsa man ang yeast infection, sakit ba ni nga angay niya ipa-check up asa sad na makuha? Yes, kini siya bacterial infection ni siya ato na yes, no? Cause ni siya sa namong ko gitong dog imbalance sa vaginal flora. Nga parang fishy smell bitaw unpleasant vaginal odor diya sa ang apektado mo gud ni aktor ni pod kining pH pH, no? Yes, the pH level. Kung how acidic your vagina is, no? Yes. Mao na nga good bacterial inonta breeding ni siya kung ang kanang yes man god mo kuan ni siya, mo thrive ni siya sa kanang acidic nga
inunta lugar, no, or kanang medium, no. So mo nang ammonium smelling ng kuan sa internal organ sa mga babae kung yung nani ang sitwasyon. So napo ni siya pagka-hormonal attorney, na. Sometimes, yes, Hormonal. usahay, Doc. Ah. Pero usahay, no, ang makakos, baya usahay, ana, no, ang pagsige ni mo gamit og kanang panty liner, Panty liner, yeah. nanubra, or kanang usahay nga di gani ni mo tarong og limpyo ang imong underwear. Yes. Unya, or isog ra kaayo ang detergent or sabon or fabric conditioner nga gigamit nimo sa imong mga underwear. Kay basin makakos siya nya dili hiyang ang imong skin. Oh, okay. No, sa imong private part, so makakos po na siya ginana or moist ang imuhang underwear. Di ba naman may kaning feminine wash? Na ay Sa- feminine wash, Oo. yes. So daghan kay feminine wash, no, din na itong mapalit sa mga grocery store or sa pharmacy, pwede ra gyud na nimo gamiton. Yes. So mo na nga foul smelling na siya kung Yes. acidic ka siya kayo, no? Correct. Oo. Ikaduha niya pangutana, ang baho ko no sa iyang private part may pagkatamis usahay. Di ba kuno na sa iyang food intake? Yes, kanang ang food na to nga kanang yung gitawag labi nag spicy like garlic. Yes. Na ay mga sa rug fishy odor siya, no? So if you are taking highly spicy foods, this can affect also sa mga discharges nimo sa lawas, no? Dili lang sa vagina kundi other fluid sa body sa tao, no? Yes. So food intake nga spicy maka-akombalikon, makakuan ni siya. Nga napoy mga kaso ato ni nga kanang foul smelling vagina nga I'm not saying nga pero posible ba ya nga kanang sexually transmitted, ha? I was about to say that Oo, also, oo, Doc. oo. Kaya mangutana po unta ko kung kumusta man sila sa iyahang partner. Oo. Na si partner, no, na ikapikas, unya ang ilang pagpakighilawas, unya usahay baya ang makakos sa imuhang foul smelling na discharge kay naa na di ay kay na transmitted nga disease. So sa may mga sexually transmitted disease, no? Changroid, syphilis, gonorrhea, mga na siya, no? Kana. So Yun na, wala foul may mga yun smelling na muna. naaka niya na, But ha? you might want to check it also Oo. with your kanang partner, labi na kung kibaw ka nga himbabay or na multiple sexual partners, either ikaw or ang imuhang pares. Yeah, na pa gitawag itong infection, no? Kining Yes. vaginitis, no? Correct. Inflammation sa skin around the vulva sa vagina, this can cause also foul smelling, no? True. So infection, na you have to roll out that, no? Tinuod. Ikatulong pangutana, kung yellowish or creamy white ang akong discharge sa white blood, dili ba siya normal? Unsa man di ay color discharge sa white blood? Murag cloudy white. Cloudy white, off-white. Dili siya yellowish, no? Oh, pero di ko siya anak ka foul smelling niya. Di po na siya inana ka grabe. Discharge kung normal level lang na ang imuhang pH. Kay usahay ang kana manggong yeast infection nga makita nila, Doc, in the private part sa babay. Abi ni mug white blood pero di na siya white blood. Aha. Mura na siya lahi siya nga form pero white off white gihapon pud siya. Yes, usually mga moist bitaw ang isang Yes. moist, no? Oo. Kanya basin pod ay ipalayo lang ha sa naay severe infection that to include malignancy, no? Ipalayo lang, ayaw lang yung naagyo kanyani, no? So these are mga possibility. Ang pinaka the best ani is muduol gyud siya ubig gynecologist attorney, no? Para nga masuta kung naman tay mga culture natay other forms of mga diagnostic procedure to determine unsa man ang naka cause ani nga mao nga mga discharges, no? Kung yes bagyod or bacterial vaginismus, no? Ang term na mo ani is vaginitis, no? Yes. Infection sa vagina or the surrounding area, no? Yes. Posible sa duwa kalimot na ko kung naay foreign object ato ni. Oh, correct. Ka? Kana sa- Basin og naay foreign object. Oo. Na-retain Oo. dito, no? Correct. Oo. Or even during sexual intercourse nila, Doc, ug mugamit sila og kanang foreign object unya dili limpyo. Yes. kana sad, no? Unsanitary. Unsanitary or unhygienic nga- Unhygienic condom. Yes, or sexual intercourse, no? Oo. Sa ikin mangita gyud taglingaw gyud og unsa ba? Ikaupat og katapusan pangutana, nakatry ko og gamit sa una og
flagellistatin suppository. Pero nakapalit rami ato tungod kay naay kaila akong igagaw nga ang mama doktor maong naara mi reseta ato. Makapalit pa ba kuno siya sa mga gagmayng butika kung way resita? Nagiresita, no? Mas maayo Yes, good. Na yes. kaya ang mga rose, uban ng mga dagkong pharmacy, di man ka-serve kung wala kay resita, no? Sa mga gagmayng butika lang sila over the counter, no? Pero di ba na sila allowed kay kung prescription medicine yun na regardless og dako or gamay nga butika dapat baya sila Dapat. mo- Pero I know in Kuan. the provinces attorney, sa nag over the counter lagi, Oo. they will serve. Pero ideally, nakapalit daghan mo ko kapalit og tambal sa Rose og sa Mercury og sa uban pa mga dagkong butika 360, mga gani sila og resita, no? Tinuod, Oo. tinuod. Okay, so, mas may pamubalik kasi imuhang gynecologist. Gynecologist, OB gynecologist, no? Correct. Kay para nga i-re-examine ka, para re-examine, no? Tinuod. Oo. Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si attorney Elaine Bathan. Ug kinisab si Dr. Rene Obra. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon din higapon sa tuang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center. Radio mo nationwide tatak RMN. Daghang salamat og maayong adlaw.